pinggan pagka naghanap pinggan so boss to si patakar mo tao dito nga niya wala mo igusugas dito gasi dito. O sige, ugasan. Asa dito si Jung Jimpol. Kung nung tala ko to palit og ginamos kay walay sudan pa niud to. Pong! Ano yun Pong kay? Watay sudan pa niud to anida? Palit na ng utaw ginamos. Pong! Ano yun Pong? Pong! Oh, unsa man? Ali God. Sige makagitar-gitar na nga. Watay sudan pa niud to oh. Magpalit dito ginamos. Asam ko palit og ginamos. Dito sa tindahan eh. Alam nga po mapalit ka dito sa hardware. Alam magpalit dito, pwede sa hardware. Grabe kong pilisupuhan nimo. Tanor gali kog asa? Be, pila may paliton ako. Ariyo, balik G's. Are be. Atur ako. Sakit na limot na nung kuno sa tugsugo. Uy. Balik sa atin. Dali tugsugo. Ano limot, hindi balik ko tanag balik. Unsa kita imong gipapalit? Nalimot nung ko oy. Di lang tika, ginamos ka ni paliton. Ginamos. Oo, ginamos di ay. A few moments later. Sige mo kog panuloy, sige ko kalimot. Unsa kay to imong gisugo gani? Katulo na naman balik-balik niya. Giingnan bitaw tika nga, palit ka ginamos dito. Mura magkagapilis no, sige ka kalimot. Oo, ginamos di ay. Imo, balik sa ko. Yate ni mo abikay. Gambay ko imo ko. Damagan. Boss, sinsya kay boss. Doko mungod ko, nag-chat mungod akong bayot. A few moments later. Sikit. Ating limgasa. Paak mo na kong bulog. Saan mo itong isugo sa kuagon? Nalimot na ko eh. Ay, kinumdum na ko. Ginamos. Ginamos ito. Oh, ginamos ng buo ako. 3, go. Pagdali. Pagdali dito. What's up mga karipa? I-shoutout din na mo ang mga mga nag-shoutout sa comment no si Edward Candilada, si Vilma Tangke, Marlo Andico, Si Mumay Marcimulo. SJ Perolino, garda mo sa pamar ng SJ Perolino. Shoutout din nyo guys. Ang kisa tong gustong magpa-shoutout, comment na mo sa upos guys para i-shoutout mo sa sunod video na mo. Shout out po kay Angie Barken. Pero John Ortigas. O sa na mga kwandra, shoutout. Comment na mo sa upos ha para ma-shoutout mo sa sunod video na mo. Please subscribe our YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos namin.